Welcome mga kababayan, welcome mga kabisdak. Bisdak ni. Subscribe to my YouTube channel. If you like it, hit like and share. Bisdak naglaroy-laroy. Bisdak! What? Bisdak ka? Bisdako. Welcome mga kabisdak. Di ana pod si Duji Horda. Kini bahin sa mga adlaw-adlaw nga mga panghitabo sa ato ang kinabuhi, di ba? Well, actually na-miss na ako ang kinabuhi dito sa probinsya. Mao nga di ako mga kabisdak para ato ang himay-himayon ginagmay ang mga nakahatag kanato og kamingaw, di ba? Kinsa may nakarelate diha? Hit like. Ang wa ka relate, comment. Bitaw mga kabisdak. Karon maayo ang panahon diri sa ako ang nahimutangan. Makita man ninyo nga maayo ang adlaw ug aduna usab maayo nga background, di ba? So na ako sa usa ka garden sa chapel diri okay. Sama sa ako ang naingon sa uban nako nga mga videos sa bag-o pa. Welcome di ay sa ako ang channel. Di anong bisdak man. Well, I am proud as Cebuano, native Bisaya ni. So, by the way, kung inyohang i-check sa dictionary, bisdak is the slang term for Bisaya. Bis, din dako, native. Okay? Native ni nga Bisaya. Bitaw, I am a proud Bisaya. So sa ako ang mga Tagalog friends nga nag-subscribe ani ako nga channel, mangayo ko og pasensya. Nanghihi po ako ng pasensya sa inyo. Naps Tagalog din kung hindi nyo masyadong maintindihan itong aking video. But I will try my very best na may mga videos akong gagawin na I will be in Tagalog speaking. Okay? Kasi alam ko rin naman mag-Tagalog, di ba? Okay? But for now, sa karon, ako isang unahon ang ako ang mga Bisaya friends, Bisaya subscribers. Okay? Well, usbon ako usa kanindot nga adlaw karong panahon na into spring. Kapit na mahuman ang winter. Mauni nga kung ato ang tanaw, nagsugod na pud og pamuwak. Okay? Ang mga tanong. So, sama sa ato ang kinabuhi, usahay moabot kita sa panahon o sitwasyon nga mura ba o kining mingaw o ngit-ngit gabi ba, no? Pasabot nga labi na karon nga naata sa sitwasyon crisis sa tibuok kalibutan, hindi malikayan nga aduna kining unos bagyo matunta, no? Pero isip usa ka bisdak, dako kayo ang ako ang pagtuo nga muabot ang grasya sa mga naghuwat ug sa mga nangayo, di ba? Well, ang akong buti pasabot nga dili kita mawad-an og paglaom nga musalig sa tuang kahitasan, di ba? Mga bisdak, matud pa sa tuang mga apuhan, salig lang. So, manghinaot ko nga sa ato ang adlaw-adlaw nga mga panginabuhi, magampo kita pirmi, no? Kay mao manay usa ka dako nga makahatag kanato og gahom
prayer matud pa is our only power. And isip anak sa kahitasan ihatag kini kaniya kanato, di ba? So sama sa kini nga kanindot nga adlaw, ad usahay mo abot ang unos, usahay mo ngitngit, usahay mo dagom, apan we all know nga musidlak gihapon ang adlaw. So atua gayud nga paninguhaon nga madasig kita pirmi, no? Murag asa naman tong ako ang topic ha, madasig. Bitaw mga kabisdak, kung asa man mo karon, kung sa may inyong mga gibuhat sa inyong mga adlaw-adlaw nga paginabuhi, di ara ko o di ara pod ang atuang kahitasan nga makagagahom nga maoy muhatag mugiya kanatong tanan. Okay, daghang salamat mga kabisdak.